masong adlaw natong tanan sa karong adlaw day guys. Mga unta ug pan bo kanining pana. Gikan na miss, gikan na di mig kandihay manang pan. Kasi dagi order nga materialis kay nagpatrabaho sila sa ilang bahay. Ano unsa man day ko ang? Wapa ko subli kasi pili na tayo una. Ang pili na di pa rin na mag-pwede sa ID. Kaya natin yakin ng pwede. ID, number. Ito, hindi na magbalik. Iladyo na yan nila. Hindi mo balik kapag ka? Balik, kaya kung mo subli. Naman din nagsuod mo ay blank-blank. Ang dali kong magawa itong congrats. Dayo. Isa. Isa. Hindi kuha silang mamatay isa. Sagdi. Kay mga taong bisag unsa ka pagpagwapag ang batasan bidya. Wa jud. Kay pang manang. Yung pandai sila rin. To agi palitan sang manang lagi. Kaya palitan manang ko. Ano kaya nito? Palitan manang. Kuha mo kuno sa bingbing di mama. Yung ka na? Chat man na. No. Ipal siguro. Naglikay jud. Malita jud. Kasi ikaw nagpurami kang alas ito nga pwede na itong ipalo sa talibon. Kaya kanila na magpwede sa ID. Ang number. Sabi sa phone eh. Kam di mo cellphone. Ha lagi mo cellphone ka sa cellphone na day. Ha mo day ni. Muna siya balik pada sa kaya ato nung upaw mapahimos ka alas ito. Nagkakaroon kong binali hinatak na. Ay upaw. Si upaw di ko na makay ako. Manghimo po. Kamao. Mangkod. Wa man diha kay nagseminar. Seminar. Yung mas Jennifer. Ang tanong mo Jennifer karon. Dahil ila kong sinita silas makay. Ito pa ako na mo. Dahil yung nilani kaaling ko. Apin mo kaaling magkuan. Pag buka mas na ngayon. Al-akin. Ay, mo na naman eh. Al-akin na ito sa mga sinisipisi nga nanakumilang ID. Unsa isin sa ab. Abang, di ba na ako na itong paramay kong alaston? Agi mo na ah. Makahod, kadugan mo na ko print ID sa talibon. Na may ahod. Kaya ito di ba kung kumilakan ni paramay sa talibon? Number sa PhilHealth. Oo, PhilHealth. Adong, yung ID ko sa PhilHealth ba? Ikaw ko na. Pero ang paramay nito ito. Nakamay ito ba? Al-alay kasi masuk na ito. Al-alay, mamahulin mo ko nila. Pagkato sila nagbilat, isi, sa bibilat ko nila, yung nasi. Napay bayad. Wow, yung may bayad mo kung matang na may bayad. Kasi may bayad, kasi bilala naman ko, sabi mo na. Namidaan ng kwarta mo na. Sa kapis, beer ito. Kasi nagpalit. Tulo na siya, Roy. Sa kapis na beer. Kasi nagpalit. Rolling lang ko lang. Baji. Kasi matihan. Eh, rolling. Bawa kasi namin nasa ginulikot ka. Sinabi namin Roy, babat isda ro. Roll-ans! Roll-ans! Isa ba diha? Bakit sa? Nalala personal? Wah, ang gijikasan ka. Iya bro, bro. Naman yung kuwan. Wala na sa. Halit sinay, natagmanang hilit. Hindi pa ano eh. Cancel. Sila na yung magpupuan dahil ganda ang kuwan siya. Kung makunamot mas na. Ang mga blan ay? Wala? Na ma'am, okay naman. Imo ninay? Nagupa ko lang. Pag nasa nang kay kuwan na ito. Pag-isnak sa diha, kay hatid na to. Gusto mo kasada? Balag kitang motor, diretso na ko. Hatid ka na ato ko agi. Ang madura, panapunta ko. Pandangan ka na naman. Okay ka. Anak muda, tapi di lang. Bawa si kato ulo. Kaya lupang. Ang tanin pa natin sa. Ano nang hilin? Kurang pang ni. Hindi mo tubag pura mi, basic ko lang ni.
Handa kay pa naman ka. Diyan na. Diyan na iya pwede karton. Diyan na. Isuwat. Ariston. Kuri deh tatay nay. Kuri sing inahan. Borato Ariston Kuri. July 2, 1946. Agi ta mang gisang na gida mang kuan. Butos ay di ka mamigdan from me. Nade kuri. Da. Ay tulos na butos ay di. Nag-illegitimate tatay. Estimate mo na daw. Tingnan lagi dyan. Ibutangan mo na lagi dun. Di na may middle name dari si Jahang Pilhel. Borato. Borato Kuri. Bible pen. Hindi pa pwede. Kani mama ni tinuod member. Nun sabi ng cellphone ay palit ra magka libagbag. Mana kan kan mamang balik. Kita na ito ay. Daya mo kang kaghansel daya, unsa ra pod. Naliga. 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 Real talk sa mga taong kusog mang daet. Di ko kailan karton kan ano ako na kung pa na. Ay, alam na po na. Bisag unsa og pagpagwapa mo og maoy kag batasan, birero gid gyapon ka. Kung may man Makasapot si Bingbing Taysa. Kaya ang kasingkahan kanunay na ako masingkahan mapitaw din natin kan Taysa. ko day. Mama ni 12:20 1869 Sige na ba kayo nila? 48 Eskwela ko inda ma. Grade klase ma. Absing ma. Borato. Dapat yung sadahan na eh. Napamessage na diha ma. Nasrip ma. Kuri, the third. Hanggang ba, di ko ni Ako'y photo, ma. computer ni Milani kami. Unsa nay? Nagtanas computer dito. Basigo ba? Dali kag cellphone ay. Dah, cellphone. Bagay. Kadang ako number sa cellphone, habay number na may number sa cellphone. Kato ding number ni mo phone. Mo gud gyapon. Lain-lain ang naging mong number. Ato ihatag nga number. Tumaan man ko. Anda na ni ko na to. Ato ihatag nga number kay mo. Ato yung number. Di-register naman to. Di naman to. Pwede ito isampak dani. Salpak ko dala. Pwede dito ko na na. Sampak dari. Sabi rin natin noon, kapidila kayo si Pamela, kabiki. Okay, number. Pamela, kapila. Kasi nayag si Bingbing nagikuha mas dyan. Pasag din. Madura pag dadto na to balik ko to jang inahan kay aron wala tay samok dani. Bisag isa og istorya kita mahimong daetan. Yung pagmapasuko. Naog. Cellphone naman Hindi dyan. ako sa rin. Man jay ka og kuan dito. Hindi ko. Mahimong kuan kay ara mas kasenyorita dito. Nang way nakatunan kay senyorita kaadyo. Iyasa man lang mong kagwapang bugod Huwag ka. na mauhan. Huwag na mauhan. Okay, kuto ma. Hindi man po willing magpatublo. Kay buntag magkuha naman. Pamampi batasan. Nang hilabot ng galit ko presilpong man ng gabi Basta tag naman tayo privacy, wala na tayo privacy. Gating cellphone atong mga chat, basahon niya. Kung sa idyang mabasa, i-screenshot. Idyang isin, idyang kuanan. Kati ali, maupod, maupod. Kapig-yapin po kahuwa tayo ka. Kamanang, maupod. Hindi nga ito si Adjo istoryahan. Nakuha ko ngayon dani. Kanina ba sa Adjo nga din nandang sa eskwela kay ko. Bahala na, di na ko mo, o maon sa Jadat to, di na ko makuha ni Jadat to. Kaya naghaga, pila ko kakuha, naghaga-haga. Atubang ko sa principal, kapila ko atubang sa principal. Hindi sana na. Ako kay ba, kaya mo pa ipagkabot mo manang. Di na ko magpahilabot ni Jag, magpakuha, magpahatid, di na ko pahilabot ni Jag. Mapahiyato to dani kay agkabarit sa ita mang nanay, yung mga kahigman sa tulam naman. Bahala sila, man ko ilabot ni Jag. Lagi, mubalik dan si Jay mubalik nga ni, si Jay Hindi ko magpakuha. pakuha. Kaya ito, gikuha man si Jay.
Ikuha man si Jai, hatod si Jai. Hindi kayo magpakuha dito. Mana? Mura na pag ilang kalsada na bag, simentado. Bahala ito silang Napain na ko kape Nado na. mo pa ito datong laki nga bergantin sa asawa ko ng burato. Kung hayag po. Pagkakang kulit. Nga, naangay sound. Pinatar pa akong lamig magbuhat. Hindi ba yung mo? Nagpa-sounds na, nagpa-vibe ito. Suko. Ako, kaado ko kasabot. Mga untag ice cream guys, da. Salamat sa naghatag dani, nagpalit. Di na nato i-mention kay makalas. Aliwaros dari guys, kaya yung mga buta kong pito ng video ki. Ice cream kay arang initag panahon. Shakoy. Ice cream. Mother beautiful. Hilak pala ka na eh. Ginoon na yung mga anak na eh. O tayo vlog na yung mahimo na eh. Di naramta na yung mga dato dyan. Kaya kita pa manghilin na kung sundam yung taluwa eh. Kanta guys. Tagay, nastatay na eh. Huwag mo nastatay lagi. Ini kape. Aw, salin eh. Kanta guys. Kanta guys. Nay, huwag mo kaning punit nay. Kape. Dali na. Masa sundam eh. Siya ako yung kamoto na pagkukan. Pagkukan pa doon ako na dili ada hari. Ihatid ka karang inito. Garin. Bagay sa mamong namay. Ikaw na gina mo i-report. Gina mong ID pa. Kung dito pang maingko datos nasyonal. Oh, ikaw rin butas mo nay. Ay, dara ko. Pan flavor ni. Buko salad ug ubi. Hatag lang be. Kami ni. Siyakoy guys. Siya po day oh, siya po may kamay. Nay, O na ako ni ka. butangan ka nay? Anda na. Enggak na? Tayo mo na. Be. Pakita ni sa mga guys. Agay. Ato naman ko ang tingog ning uban guys. Oh. Malusog din na naman mo. In-neutral na yun ang uban. Okay. Hi guys! Daday kos likod kay grabe naghapon ang video ke. Aliwaros da are. Daras liksi na uli na. Gikan pa ko ng hinlos duha ka kwarto kay na sila tiri enja mo abot. Na sila stiriverse. Diyan nag-ice cream mami gani ha dapat kang liksi. Ha mas Aliana. Nanghunas ba ka be? Wapa ko hilamos, wapa ko iligo kay nang hinlo ko una. Bisiha pa ng adlaw ron gikan pa ko nagbayad sa motor. Salamat day Kajos. Way sawang nagsuportas ang motor guys. Nasa Germany. Ikaw ra kay ba magud ka? Unsa to? Arang hawa, arang initas kwarto. Dakus ubos kayo ato kus kwarto makuan ag sounds, copyright ta simba ko. Kubi. Kamao. Bitara na. Paikot. Palibot. Uy, nagbitik naman ng anak ni Dodo. Kanding. Excited na ka, be? Ha? Nanas mamitire. Di magpabudjag, ha? Bawal na batos mamitire, mas stress. Na, madingag yapong sounds. Salamat ka, ni mo, ma'am, sa katong nag-suporta sa motor. Salamat din ka, Ginoo na dyan magbawas imong kamaadyo. Kay kanang nay padabuhan dyan ka na apirmi. Nagsuporta sa ang motor. Hapit na. Mo duha ka tuig na rong
kuan guys, ang motor mo da katuig na rong Mayo puhon-puhon. Huwag na ramig sa katuig. Salamat, dakong salamat Diyos. Salamat sa kus Ginoo, kadungit na ko. Salamat sa Ginoo, unsa ninyo pod og labi nas katong nas Germany. Salamat jud kaayo. Unsa be? It will. Di ka mangagda nila, kaunta guys. Uy, kaunta guys. Kaunta guys. Na assignment? Unsa man? English. Na may mga hilabtanos ang kinabuhi ba? Kuan, bisag magpagwaparatag maridyo. May nagpagwapa ko na nga daghan may mga panamay ba? Jag sila og sila na po'y magpagwapa nga na manghilabot ba ko nilang di man. Sila lagi nagpagwapa sila maado pero gwapa lagi sila pero iyasa man ang kagwapa og agbatasan di makag-iro. Maado pag-iro kay mo kitiw-kitiw pag-ikog. Di na nakinahanglan labi ag pagwapa. Agkatong ako nagpakuan sa ang buhok kay mamantog kuan ni Lexi. King and Queen. Gilain na naman focus ang buhok kay kulot na pud ba. Siyempre mapagwapa gud pud tag ginagmay lisid pag magpa lusyang ta. Ano pud tag adik. Ja mo to. Di wa na raman hagi sana. Di naman na i-mention og kinsa. Kay apiki na samok na pud. Bisag unsa ka nimo pagwapa-gwapa nga nagimuhang kasing-kasing og nas imong utok nga madinamtanan ka, di ka makapasaylo nga na ba di ka kamao mga pasaylo. Wa useless ra imong kagwapa, useless ra imong kagwapa. Managing Ginoo na dyan yung sayod sa tanan. Inja na pang gabi guys, mag-meeting na po adto Sitio Puti. Ada sa mga mayor dong te. Ja, Merkulis, gihangjo kong kagawad. Yung kagawad dari sa mga sitio nga, padunitan ko kong dugo. Niwang man ko, bawa lagi mo salir ba ko? Kay first time ni na mahitabo, masuway. Nansara ba ni? First time na makasuway guys nga kuan. Mudunit kong dugo, kay sakad-sakad, pa ko kuha igdugo. Bawal to nanganak kong Lexi. Nakalimot naman ko kay namdam. Basta kay saong kuan first time dyan na makuag magdunit og dugo. Bawal lagi po musalir bagang timbang aning niwang mo kuron. Uy, ag-assignment ha, ini gumanda na. Ayay, ano din na siya mamahid? Pagdali diha, kaya mag-ilis kag utrog sa nina, be. Aglabhunan intaw neksian. Ano ka naman siya ka mamahid? Ha? Inas Aliana dato ka nga na ice cream si just rep ka. Lakaw. Anya na. Lakaw na. Kau kay Tudo iko ma. Og. Sorry. Lakaw na lagi hatag sa tong Aliana. Kay maligo na kurun tataod. Ana. Tamay kalya na tagsaman sila. Dako ra jud sa nilas. Diya mara din ang vlog guys kay maligo na pud ko kay mag asikaso pa pud sa isud anon. Kay na sila sa reverse road. Ganara may ilang flight alas 3. Marag na ron sila sa Panglaw. Sundo mo silang purami. Lakaw na! Maraming vlog guys. Salamat ka Diyos sa inyo ha. Ngaway sawang pagtanaw sa mga vlog. Salamat ka Diyos ninyong tanan guys. O amping mo permi. O asaman mo karon. Thank you for watching guys. Bye!